Altar retablo nga gamiton sa kalihukan ug mga adlaw atol sa 500 years of Christianity sa Plaza Sugbo, gipahaom ang disenyo sa kasaysayan. Nagkantidad kini og kapin sa 2 milyones pesos nga gipagamit sa usa ka pamilya alang sa maong kalihukan. At tanaw nato kini pinaagi niining report. Naabtan namo kining mga tao nga nag-double time sa pagplastar sa retablo nga nahimutang sa kilid sa Magellan's Cross. Usa kini ka Baroque style o disenyo nga kinaraan o gituyo paghimo nga gipahaom sa paghandom sa kasaysayan sa paghiabot sa Kristyanismo sa Sugbo. Sama na lang sa gamayng kisame nga gipormang sigay o Shell ug anausay mga perlas design ug ubang sea-inspired nga adorno. Ang baptism font nahimutang sa tunga alang sa first baptism ceremony. Sagrada Pamilya ang konsepto diin gipahimutang ang imahen sa Birhen Maria ug San Jose ug gibutang sa taliwa nila ang Santo Cristo. Ang tanan nga mga dapat dinhi sa Sugbo ra gikuha ug ang nagtrabaho pulos mga Sugboanon. Nani mga oras sa padang giandam ang venue sa reenactment sa first baptism. Diin ato makita sa to ang background ang mga giant tarpaulin nga nagpakita usab sa hulagway sa mga panghitabo 500 years ago. Usa sa mga gitrabaho karon ang kining altar retablo kung ato makita mo ni siya ang mga naglangkob sa nagtrabaho nining retablo. 15 ka mga tao and ilahan ning gihimo mga 3 ka buwan. Ang tema ginatuan ni Sir katong yung panahon sa una, katong nilang Lapu-Lapu, nilang Magellan. So katong nasa isla, katong nasa dagat dito ilang setting. So muna, as you can see sa atong retablo, na siya yung mga shell. Dos ngadto sa 2.5 milyones ka pesos ang gigasto sa paggama sa retablo sulod sa 3 ka buwan. Mao kini ang gihimo sa pamilya Mendiola nga gigamit usab kaniadto sa IEC celebration. Mahinangpon ang pamilyang Mendiola nga napili sila nga mamahimong kabahin sa selebrasyon sa 500 years sa atong pagtuo. Nalipay mi sir na gihatagan yung mig opportunity na kami mo showcase among talents, especially sa Cebu ni na event. Kauban si Cleofer Lomayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.